Sa atong unang pagbasa gihulagway unsa ka lapad ug unsa ka abunda ang grasya sa Ginoo, dili matugkad nya. The more nga mo immerse tas atong kaugalingon sa grasya sa Ginoo, the more sad nga mag-anam siya kalaom ug kadako. Mao na nga diri sa unang pagbasa, siging misyur hangtod nga di na niya malakaw, maglangoy na siya. Kumusta marong grasya des niyong kinabuhi? Naglakaw pa mo o naglangoy na? Naroy uban kasigig mahay sa Ginoo kay wa na jud kunoy grasya, paita, pulos na lang gyud problema, pulos na lang dimalas. Wa man gud kamosunod sa Ginoo. Tanawa unsa may gibuhat sa anghel ni Ezekiel, gipasunod siya, misyur ngadto. Kon siya, sige, lakaw ngadto. Di man ta mo lakaw, ini gud lakaw ngadto. Di koy. Di anar ka diha. Anar ka koto banang taga Kiting ra. Labi na gyud mo atras pagita, ini gud padayon nga to lakaw, mo atras pagyud, nasamot, wa na jud kay grasya. Kasabot mo ana? Wa man din mo kasabot. Kana bang magsigitag supak-supak sa Ginoo ba? Kana bang di nato sundon ang iyang kabubuton, mag-annam og kauga ang atong kinabuhi? Kay ang sugo sa Ginoo mao nay makapahimo natong sana makasud tangadto sa iyang grasya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kuyog siya nato, pero di siya mamugos nga mukuyog taniya. Lingi ay mong tupad nga kinsa maroy kuyog nimo. O Ginoo gani, wa gyud kay problema. Wa gyud problema. Kana bang wa na gyud kay nanaman tanan. Pero naa gani karoy problema, naa karoy kabugat nga gibati, naa kay kahasol nga gibati nga mura kag maguol, mura kag masuko, pasabot dili Ginoo imong kuyog. Yawa. No, maro man kay nang yawa. Adto man kanya dadon sa kunuhay sayon nga kinabuhi. Nya dayto padung dayto sa pagkawagi ayo. Nalitan wa kay kwarta, ingnon kasyawa, pangutang. Hay may sayon, pangutang o antusan ng pagkaway kwarta? Hay may sayon ana. Sayon kayo ang pangutang. Kay karon dayong adlaw, madawat man nimo ang solusyon. Pero moingon gali siya, antusa lag mga usa ka buwan ay gyud pangutang. Siya wa na mo koy makaon. Pag-init lag tubig nya moy imna. Nya butangig dahon sa gabon or dahon sa bayabas. Nya mo na siya imna. Kuan na kana ganing igo na makapabuhi na nimo usa ka buwan. Ay lang gyud og kuan. Uy di madahon sa ala, palit na lag luya. Nya moy kaon-kauna ang luya. Kay kuan man sana tambal man sana ang luya sad. Kuy kalain sa dani ana amo kay imong buhaton di mangutang ka. Tanawa inig-abot nas imong utang daan og bag-o, ngutkot kas imong adto di kas Ginoo in taon makabayad ako sa akong utang iyang Ginoo. Nato ana sugod na. Unya og di gyud kabayad, Ginoo pay basulod. Wa ka kita Lord, kalisod na ni akong kahimtang, kalisod na iyang Ginoo. Ikaw ra jud naglisod-lisod nimo. Katong sa kada nako misyon ni sunod pa lang unta kaato, galangoy na unta karos grasya. Inigingos Ginoo nako baligyag slat. Baligyag slat. Wa may halin Lord, padayon lag baligya. Tanawa di ba? Maglangoy kita sa grasya. Na magi mo palit. Kanang uban di mo palit, wa na. Uga na kay nagkinabuhi. Mao bitang wa mo palit,
kay ang iyang hunahuna wa siya kwarta, pero kusog kaayo ditong patada ng swertris, kusog pag yung kayong magsigig panguan, pamalitan ng bagong mga gadgets, pangusab ng ilang mga naong, malitan ng bagong mga igsusulob, nyawa ko no'y kwarta. Mo nang pag-ingon ni Jesus diri sa atong ebanghelyo, niingon man ang tao, di madasir di jud ko kaabot dito sa linaw, mukutaw ng tubig, di ko kalakaw, wa say musakwat nako. Kana bang ang iyang hunahuna ba kanang nagsalig siya sa mga kalibutanong pamaagi. Yan, ingon dayon ang Ginoo, 38 naman kakatuig nga masakiton, nya imo magining giantos, nangandoy mangyog kag kaayuhan. Ano ba, mura bag ning utong siya ba? Ni antos siya 38 katuig. Sinan ka nang paralyze ka 38 katuig? Kana si Brad Rocco, pila na nakatuig na paralyze? Ha? Ay, ipasa ninyo. Ay, bana-bana ba? Kamu ko din mo, inaa din Di man ko naingon anas Brad Rocos una. Siguro pila? Mga 20 years. Yan, nakita na to sa Brad Rocco diya. Okay lagi niya. Basta na alay kulapo. Daog ng kinabuhi. Kamo kuno'y lingkod diha tibok adlaw nya higda pa ng siminto. Usahay tabunan lag sako kay tungod anang iyang mahigda o niya muuwan gilangaw na intaw sa Brad Rocco. Kafe katulo na kuno siya palit og lungon parang Brad Rocco, pero antos lang Brad Rocco diha. Ana, o tanawa karon abot yung panahon anay balay sa Brad Rocco. Napay CR, napay sana katre, pay tubig, hastang hapsaya nagnaong Brad Rocco, kada adlaw namligo. O na diri way ligo. Hangyo paghayhayan, butanganan sa plato, butanganan sa napay altar, napag electric pan, ngayo pag radyo FM AM. Di mo agwantas Brad Rocco diri nas Loyoy, muli mo lingkod lang sa diri kadiyot. Paghuman, balik siya dito. Nga naman, anak yung kaanan porting inita, di ay electric pan, ligid-ligid pa ka. Nga mga butrang mga pagkaon, anak. Gusto kag tambal, ay tambal. Gusto kag chicks, na ay chicks. Awa de, tagyapi. Kanamang antusa ba? Kanang antusa ba? Makakita jud ka o grasya. Mau tanda din di man ta magdali, wa man sa ta ma-stress, maligya tag slat, ana. Hinay-hinay. Moabot pag yung panahon nga mahurot ra kini siya. Nya ikahurot na, ana nasad, kita na sa taog bag-ong structure. Sige na sad, nahinay. Pero ang resulta matud pa dire dili gyud malarag matud pa sa salmo ba. Dili malarag ang iyang dahon, magpabilin kini salmo ba to sa first reading, ang kahoy nga gitanom diha sa daplin ani maong suba kanunay mabungahon, dili siya malarag ang dahon, di muhunong pagpamunga kay naa man gid siya sa suba. Ingon ana ang kanindot kun kuyog nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang nakaapan lang karong panahuna kay murag layo na kita sa Ginoo. Ngano man ang mahitabo sad God kun mosunod kita ni Kristo, sama aning nahitabo niya karon dinhi, ang gahom ni Kristo way hunong, sige gyud gaawas ang iyang gahom. Ang 38 katuig nga paralyze, sigig pangandoy, matuslod siya sa tubig, kapoy kayong iyang gihunahuna, mamugos pa siya adto, pero pag abot ay ni Kristo, kausara siya giingnan Kristo, tindog niya, pasana ng imong gihigdaan. Wala, humana. Kaya nga naman grabe ang gahom ni Kristo, ngigsoon. Pero tanawa,
unsay gidangatan pagkahibaos mga Hudiyo, mga leaders nga si Kristo di ay mo'y nag-ayo sa masakiton ug nagsugo niya pagpasan sa iyang gihigdaan sa adlaw ang igpapahulay. Nagsugo dayon sila pagpangitag paagi, paglutos o pagpatay ni Jesus. Dinhi manggos kalibutan, mailad ta. Kung musunod tas Ginoo, ano bang musunod tas Ginoo ba? Unya atong buhaton ang iyang kabubuton. Nindot ang atong bation, pero dili nindutan ang kalibutan. Masuko. Mao ginay mahitabo, masuko. Nga inig kasuko na, atakihon ka. Sakitan man sadta inig atake sa mga kalibutanon. Muna usahay mo give up ta. Nita, para way gubot, give up. Hunungan na lang na. Hunungan na lang. Mao na. Kamo. Kung musunod ka sa kalibutan, di jud ka kalibutan, musunod ka sa Ginoo, nga di jud ka maningil anang utang. Way masuko nimo. Ha? Kana bang di jud ka maningil anang utang ba? Way masuko. Oy, kung asawa ka ang imong bana magyaw-yaw. Kung ikaw usa ka ginikanan ang imong anak magyaw-yaw. Kung anak sad ka, nya di jud ka mo ningil utang, yaw-yawan sa kas imong ginikanan. Ha? Di ka maningil, kami gani diri galisod nami, nya kana mga tawhana hayahay ana, di mo bayad sa utang, ikiha na mga buang-buang mo. Ayaw lang ma. Ya, ikaw, hay may imong palabihon kana sila o kami. Ana na muna. Kana ding asawa nga di gyud masukos bana bisag nangabit. Wa day magyaw-yaw ana. Kana bang imo ra yung pasayloon bisag nangabit imong bana, hastang kabit imong higugmaon, way magyaw-yaw nimo. Na ay daghan libakon ka, ingno ka na buang-buang dakway. Nalibog na tingali na Mura nagbugo ng bana. Usam ka na siya, anaon, danghag, tanga, anaon, luko-luko, matod pa sa mga Tagalog. Nano di gutawon ka masuko anang gibuhat sa imo badlunga na daghang magyaw-yaw nimo ana. Labi na gyud mosunod ka anang gisultis Ginoo nga isulti ang kamatuoran. Kana yung tinuod gyud ba? Isulti. Basta daghan ang magyaw-yaw. Ay kana be. Lingay mong tupad. Ing na di ka masuko og sultihan kag tinuod. Di mo masuko kanang sultihan mo tinuod nga kanang imong kilay nipis na gyud kay na. Mo na kay masuko man ka imong badlisan aron matabunan ang kamatuoran. Di ka masuko nga kanang imong buhok ubano naman gid na kay tiguang naman ka. Mo nang imong kolor-koloran aron mura kag batan-on, tiguang na ka lisod na kag lakaw. Kita sa daan na pa diri, ikaw manginsulto man ka. Sakit. Pero ang kamatuoran, mausay maghatag nato kagawasan. Na siya. Ako bitaw, sultihan ko, kuan, kana yung sakit-sakit na kamatuoran. Bugo man ka pa diri. Kadaghan naman ko kuan kabati. I-post pa sa social media. Ay tanaw na ko, sakit sa da, pero this cannot change my love for you. Luag na yun. Luag na yun. Hingwarta man kapadir. Sige man lang kagwali di ang kwarta. Wag yung kay humili nga di na ni mo iapil ang slot. Siging pangwarta. Parihara mo anang tanan dihang mga magsasangyaw ka ng mga pastors o mga pari, mga hingwarta. Gipost po na sa social media. Inigbasa na ko. Walang ka mahibaw giunsa nako paggamit ng mga slots. Walang ka kahibaw nga ako di ay sige sa kog palit og slots. Nagtuo kag nagsige lang kog sangyaw para kamoy akong papaliton. Ako di sa ko kapanghambog pero ubay-ubay sa kog mapalit sunan ka nang dili mo mino sa napo ka slots akong paliton kada semana. Kinsa man niyo dinhi
Salin-salin so kinsa man ninyo anak be nga magsigig palit og slot kada semana. Okay. Challenge ta mo. Wa ko maingon sa noon nga parihas gyud nga napo gyud ka slots. Usay sa 5 ra man siya akong mapalit labi nagminus ang kita sa dupa-dupa. Gamay ra sa dako mapalit. Pero madako-dako sa nap say mataghapan madako-dako sang kita. Moabot sa napo say moabot pagig 20 ka slots. Ang akong point is pasakitan kita sa kalibutan aron ta mo undang pero ayaw undang padayon kanang pagsukod sa anghel ngadto pasabot sige padayon pa ingka mura magkapoy na tagahawak na manilisod ba ya ilakaw ng tagahawak ang tubig nya punan pag yung 500 meters lisod pero ayaw ka balaka kay diha niya ng imong kalisdanan anha nimo makit-i ang baha sa grasya nga mura na kag maglangoy. Unsa man ang taong maglangoy? Kasuway na mo glangoy? Sige, di ba malunod gyud mo. Og manggahi ka ba kanang gusto ka mo lakaw? Ang langoy lahi sa lakaw. Ang langoy igo ra kang mopaundayag sa tubig. Mas relax ang paglangoy kaysa lakaw. Pasabot, magkalawom ang imong spirituality, magkalawom ang imong relasyon sa Ginoo, mag-anam jud kag ka-relax. Ito. Hindi mamumuto. Pero mag-anam kag supaks Ginoo, sige kang supaks Ginoo, mag-anam ginagkabati, kabugat ang imong kinabuhi. Mao na sunod tas Ginoo. Kamong mga nakabati diha, labi na mong mga online parishioners, daghan ra ba ninyo nag-stress na, apil na sa ning nanambong ron. Sunod sa Ginoo, ayaw pagsupak-supak. Kung naa kay problema, pangutan ang Ginoo unsaon ni pagsulbad. Kita bitaw karon do naman tay problema dire, labi na diha ang atong yuta diha. Na maroy bag-ong development, di pala nako isulti pero sakit-sakit baya sa bugat-bugat pero ningon ko sus Ginoo buotan sa Ginoo ni tanan nya dili ni nato balihon ningon ani ay Ginoo unsay na mao'y buhaton nya dadon ra man kita sa Ginoo relax ra kayo kay dadon ra man tas Ginoo sa pamaagi mo na atong iampo na unta kitang tanan dili unta tagiyahan sa kalibutan labi na gid anang kwarta dili unta kwarta ang mag-guide nato unsaon pag-atubang ang atong mga sitwasyon sa kinabuhi kung dili ang Ginoo ang grasyas Ginoo aron masulbad ang atong problema unya malipayon pagyud ta nya duna pagyoy kabalaan sa kinabuhi manindog ta.